naghinaot mi nga kini nga kagabion mahimo ning memorable ninyo. Wala mi nasayod pero sa ami makabalik dinit pero manghinaot mi nga dili ni masayang nga tagna. Dili ni masayang nga panahon nga atong ikinasing-kasing nga magdawat nato ang mensahe sa Dios. Ayaw mo kabalaka kay ni ami dili tungod sa usa ka pundok. Dili tungod sa usa ka reliyon. Ni ami tungod ra gyud og alang sa gugma sa Dios natong tanan. Amen. Abi ninyo, pasalamat ka sa Dios nga wala gyud naglandfall ang bagyong sa ngalan kay sa bagyo. Biti. Uwa, Mawar. Mawar. Awar. Mawar. Awar. Ma. Basta mo na to. Basta na iwar. Abi ninyo kung nakamonitor mo sa Guam, dito yun ang landfall sa Guam. Nakita na ko kagahapon nga bisan pick up sa kanan gibali-bali tungod sa hangin. Try to imagine, anak ka ngilngig ka makalilisan kakusog sa hangin. Kung kita magbakay-bakay lang sama na kakusog, siguradong pwede kang iblambas diya sa asa baka pwedeng maigo ang tao. So ngilngig ug makalilisan nga panghitabo. Salamat sa Dios nga di ami og payong panahon. Amen. Tungod ni sa gugma sa Dios. Kay gihigugma mo sa Dios, kay buot sa Dios nga karong naghinapos nga kapanahonan, na ay mensahe nga matanom sa imong kasing-kasing. Mensahe ni igsoon nga mohatod kanimo sa hingpit nga kasiguraduhan nga dunay paglaom kitang tanan mag-igsunan kandidato tas kamatayon. Apan alaot ang taong mamatay nga wa kaila sa Dios. Alaot ang taong mamatay nga walay saktong relasyon sa Dios. Ang pakikrelasyon karon dili lang tungod kay matud pa nila andang kang magpakamatay sa imong reliyon. Apan sultihan ko ikaw, dapat kung andang kang mamatay tungod kunan magtuon ka sa pulong sa Dios. Amen ba? Naaway Bible sa inyong balay. Kisay na Bible sa ilang balay, pataas kamot. So, ang Bible makaigsunan dili ni tungod sa usa ka pundok, kay ang Bible para ni sa tao. Amen. Para ni atong tanan kay pagkaon sa atong kalag. Amen. Kinsay na ikalag dinhi patas kamot. Kitang tanan. Amen. Ang tao nagkumpos sa tulo ka butang. Lawas, kalag, o spirito. Amen. So kanang imong makita nga postura sa samin mao nang lawas. Amen. Kining madumog nimo karon mo niya kung kalag. Ang taong patay na bisan sa nimo nagkusnot di na nami agay. Ang muyog agay mo na imong kalag. Mo na ang imong pakanon sa pulong sa Dios. Kay kung daw mamatay ang imong lawas, ang iyang destinasyon na misteryo na may misteryo ang tagbalugo. Na, dagang tao diya, puro lawas na tanan. Ang kalag na ito, kanang mubatig kasakit, muna'y muatubang sa Diyos. Amen? Nahindumi, na kanang mubatig kasakit na mga imong kalag, si Kristo nagpasidaan na daan. Mingon si Kristo ng tao, dili mabuhi sa tinapay lang. Apan sa matagpulong na gikan sa baba sa Diyos. So ang rice na to, litson, unsa nga kalami nga pagkaon, himura ng inibang. Ang pagkaon, para lang sa atong unod, sa atong lawas. Apan ang pulong sa Diyos, para sa imong kalag. Aron ng imong kalag, makabaton og tinuod na pagpangandam. Amen? Ang imong kalag mag-aigsunan, makabaton sa kasiguraduhan, na kung mamatay imong lawas, ang imong kalag magbalik sa Ginoo o maglipay dito sa wala na katapusan. Otherwise, kung imong kalag, dili na gali masangkapan, dili na masultihan sa pulong sa Diyos, mo na pinakapeligro. Ang kalag nato, nagkumpos mo ng tulo kabutang, paminaw mo ani. Ang kalag nato, mo ng imong intellect, imong emotion, o ang imong pagbulutan. Na paminaw mo mag-eksunan, kaya kung ang atong kalag, dili ni mapakaon sa pulong sa Diyos, usahay kini atong kalag magbuot-buot ni. Mingon na ng imong kalag, ayaw paminaw niya. Kaya lain ako ng reliyon. Mingon ng imong kalag, ang imong una-una. Magbuot-buot, mingon imong kalag, o ang imong una-una, ang imong emosyon, na
magtuman og sala, hala paghubog-hubog, hala pagdruga, magbuot imong kalag aron nga laglagon ang imong spirito ug ang imong lawas. So ang atong emotion, kung di ko ni mapakaon sa pulong sa Dios, dali manuot, dali ma-discourage, dali si kasuko, dali kay ni maglibog, doubtful permente, wala dagang ganong nagikog, wala kasabot sa ilang pagbati. Pero kung naipulong sa Diyos, makatabang ni ato mga igsoon. Amen? Praise the Lord. Now, dili na mga igsunan sa pulong sa Diyos. O niya sa Jesus, misulti kusog. Ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Nianya ko ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit. Ang mamati sa akong mensahe o dili magtumaninid, dili kuhukman. Miani ako aron dili magsilot sa kalibutan, kundili aron sa pagluwas nini. Adunay musilot niadtong magsalikway kanako o dili ko dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang mga adlaw. Maduman kayo kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako, mo'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Huwag nasayod ako, ang iyang sugo naghatag kong kinabuhi, dayon, busang akong isulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Dalaygon ang pulong sa Diyos. Mag-aampot lang. Langit nun nga amahan Diyos nga magagahom sa tanan. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw ang Diyos sa mga apostoles. Ikaw ang sa gihapon ng Diyos nga mong gisampit karon. Diyos nga mong pasidunggan pinagi sa gamhanang ngalan sa mong bugtong anak na si Kristo Jesus. Si Kristo ay mong ipadala tungod og alang sa dakong kaluwasan alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Tungod kay si Kristo nagpaikilasa-mahan, ingon nga si Kristo mo'y bugting bayad alang sa sala sa tanang mga tao, o ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag apan makabatud og kinabuhi walay katapusan. Amahan ni kagabi o nag-ampo ko, nga walay pulong nga masayang, walay pulong nga mausi karon. Ang tanan nga di magpatalinog sa imong pulong, mablihan ang iyang sarabutan, ingon man niya salamat sa imong dakong grasya nini nga barangay. Munawag ang imong presensya nini nga dapit. Lord, magkabaton og higpit nga kagawasan ang imong mga katawhan, tungod kay imo silang gibahal o gipangga. Ang rason nga imo gipadala aron nga sila mong sultihan nga ikaw na higug pagkalila o buot nimo nga matagusa nga mga tao nini nga dapit Ginoong Dios mutanong kanimo, magahinulsol sila makapakyasan o muangkon sila kanimo nga ikaw lamang ang ilang manuluwas sa ilang kinabuhi o wala na gayon lain. Dalaygon kamahan ni kagabion, salamat tubag sa mga pag-ampo, ang imong Santo Espiritu mo'y magapanggahom, magaayog mga balatian karon o magahatag kagawasan sa tanan nga gipanggapos, sa tanan nga gahom sa kaaway, sa tanang klase sa tunglo sa sala, nakabatog kagawasan ang imong mga katawhan karon. Dalaygon ka, Dios, ingon man sa imong pulong, himayag dungog alang kanimo, pinaglamang sa kadapuog sa kamahal sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo, ang tanan magaymog. Amen. Atong palakpakan ng Ginoo makaigsunan ini kagabion.